Akong balikon ha. Ang mga mamumuo bisag apike gyud ta. Sige ta lang wage increase di man wa pa ni may tabo sukad. Ang kanang increase sa sweldong niabot og usag gatos. Hinoon dihay labing kuan anirong bag-o lang murag kuha ba to? Ang Regional Wage Order number 25 kung wa ko masayop pa. Na ako review na nako gabi ida. Regional Wage Order number 25 pinaagi sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board or RTWPB. Ni increase ni mo nang 540 na kay murag 31 pesos ang increase. Di ko sure ha, basta maunay nga figure basta mo nang niabot og 540. Minimum wage na no work, no pay. Kung wa kay trabaho, og day off nimo, pas mo. Ano sa kay sweldo? Within Metro Cebu, po daim lang Metro Cebu, gikas Karkar, Laos, Danao. So, way labot ang katong Aluginsan, although ang ilang, to'y abogado itong ilang Jimbo Borgonia nga ahinte og basura. Mao ba? Wala to'y apel. Sa 540, tangali, sa ubos-ubos, mga 520, nana. Apel na nga mong lungsod sa Barili, sa South Kabahin, including si Bunga. Way labot ta. Sa 540 mo, ubos-ubos na gamay. O ari po kan lungsod sa Carmen, Deres Norte, wala po'y apel. Toledo, wala po to'y apel. Kay Karkar to, kuha naman, Karkar to Danao. Labaw na itong bugo, wala yun. So, ang nahitabo, tungod sa kagahi gin aning mga employers, kung nakahinomdo mo, naabagoy mga agawon, o employer ha, mga agawon. Muhulga na sila nga, mo resulta ni sa retrenchment, pagpanira o pagpanaktak sa mga mamuo. Matay, may history, hawa ko kadungog ha. Nanira si Inchik. Nanira si Inchik kay Alcance. Ano na higayon, matulpas ko mga amigong, mga kutsinangkong Inchik siya. Nanira mi bay. Ano niram ka mo sa gabiin naman? Biin na di ay. Alas 6 na may kutob. Inana na sila. Pero og manira nga muon lang negosyo tungod kay doon ay wage increase dili may tabo. Kamong mga naminaw diha, kung doon na mangani wage increase, ang ilang mga produkto dihang gibaligya ila sa nang umintuhan. Nga naman, katong mamalit pareha na ilang El Presidente, kaning kusog mamalit sila Felix Barre, apel mga si Mayor Jolie, sige nagpangumpra. Mayor Jolie, kaya nakadagan makadiha. Sige mga pangumpra, kanang mga wage increase, kanang giiminto na kong sweldo sa mga tao, anak ko ni ipatong, patungan akong tagdos kada item, di puti na naghana, kada adlaw, mahalina, pinakalibo nga. Kung pupalit kang lansang, Mayor Jolie, lansang, saan lansang nga? Numero 4, tag-piso mo sa una, karon 1.20. Piso buhok. Ingon ani na. Pero, ang nakapabor lang, atong pasalamatan itong Warto Mailhe, in 1886, Mayo 3, pesta na Flores de Mayo, 3 de Mayo, Amerikana, wa magkaibaw ka ng Mayo 3, di ay, pesta po din eh. Ang Mayo 3, doon ay nahitabong panagkumpate dito sa mga mamumuo. Ako nang ibalik ha, dito sa Haymarket Square sa Chicago, Illinois. Mayo 3, ilan ang iblusa ng ilang kumpate, alang sa mga mamumuo nga, nangayo lang og 8 ka oras nga trabaho. Sa 24 oras na to matag-adlaw, 8 lang ilang gustong mahitabo kay kanang 16 ka oras, ang posible na ang 8 ka oras, 7 matok, pahuway. Ang ubang oras anang sobra ipanglaba. Sama og mas mga butang banang manglaba. So maunay nahitabo. Pagka Mayo 4 dito gyud nahitabo ang grabeng pagsabong. Haymarket Square, Chicago, Illinois, 1886 Mayo. Now, pagka human to, kitagam kayo nangamatay, ni ulbo ang kasamok, pero nahatag yun. Ang 8 ka oras nga trabaho, mauna ang gisunod karon sa tanang mga mamumuo o mga employers sa tibuok kalibutan. Akong balikon, ang unang union sa Pilipinas, akong balikon ha, ito nga ano to, nalimot ko siya, di na ko mamemorya engan. Ang unang union sa Pilipinas, hanggang adto is obra, kadiyot ha, naman itong nga na
UODF pinaagi na mugna ni pinaagi nilang Isabelo de los Reyes og ni Hermenegildo Cruz. Sila mo'y unang naghimo og union sa Pilipinas ni adtong 1902. I'm sorry. 1902 ang ilang union ha. Onya ang nga sa ilang union Obrera Demokratika Filipina Union. So pagka 1902 namugna nila ning maong union. Pagka 1903 mao na tong gihimo nilang marcha nga libuan ni abot 100,000 kapin matod pa ko kailangan nila kay 1903 pa biya to. Niabot og 100,000 kapin ang nagmarcha gikas Plaza Moriones. I don't know, Mano Junior, kay bawag asa na yung Plaza Moriones na pita Mano Junior. Sa Manila, di ba na yung Plaza kanang Lunita, Mantingali? Plaza Moriones, marcha sila. 5 kapit yung pagkadaghana. Gikan sa Plaza Moriones, padong sa Malacanang. Nakikumbate ang mga Filipino workers. Aron, ilang maangkon ang 8 hours po kada adlaw trabaho lang. Mana gibinlan mo ka mga butang mana ug manglaba. Ay walo ra ka oras inyong duty. Unya, tungod aning paningkamot nila. Adtong mga panahon na ilang gikuha ang sumbanan ang nahitabo sa Chicago, Illinois in 1886. Rayo to para sa 8 hours nisunod sila dito sa Pilipinas. Now, abot ni ang maong union giila na gyud. Una kay kadto kaniadto Amerika pa man ang nagdumas Pilipinas. Aning mga tuiga? Human sa Treaty of Paris. Gikas mga katsila. Mabitan na sila Clinton Todd, silang Felix M. Mga katsila, pag mga itsura kay mga rimnan pa rin mga katsila. So, ang nahitabo, apel maganis primitibo or boys among el presidente, mga katsila. Mga Flores sa apelido, mga katsila man eh. So, pag kahitabo nga naanay grabing struggle sa mga mamumuo ang Philippine Assembly. Gihimo nilang balaod ang labor law in diadtong April 8, 1908 nga nagtugot nga mahimong national holiday ang Mayo 1 nga kasaulugan sa mga mamumuo. Mao ning holiday karon. Wa mo'y trabaho, kami naadire. Oh ba? Pero unsa may nahitabo sa atong mga mamumuo? Libor day maron. Unsa may nahitabo? Petang uban. Og di gani kuan, perting ka ng trabaho. Pero og wa gani kanang sa tawag kanang kanang wa gani kay jote, wa sa kay sweldo kay ang gi-practice sa atong balaod no work no pay policy. Oh ba? Unya di ka mukaon. Pananglitan ron, holiday ba ron, wa kay jote. Mamahaw man ka, maniud to, manihapon, unsa man mo, wa kay kao kay mga sweldo ron. Pas kang luuyas Pilipinas sa mga mamumuo, sa tinuod lang, inotel ang mga mamumuo. Sa ubang nasod lahi man, Amerika, exist lang kag 15 minutes. Alas 5 ka mo off, uy, alas 5:15, usa ko mo out, ay. Pag alas 5:15, 15 minutes overtime. Dito sa Pilipinas, unya alas 6, tablahon naman ka. Hastang di malasa sa kinabuhi sa mga Pilipino. Kani nagpabilin magod ang kanang mga dugong katsila kay naay mga attitude pag yun nato. Una, dito even nga tingali sa Australia pagkatanas may bonbon sides. Ang sa Australia every minute count. Sa Amerika mo upod kanang uy ligoy-ligoy. Ay dire aray mga sige kag tabako. Pasangil lang kagatik-atik lang katos gawas kipalit. Di na pwede. Kita po na depende sa pagkaliguya. Daghan kaayo kag pasangil sa imong trabaho nga sa matag karon og unya lipaton nimo imong amo. Naloko na. Mo ni mga kutsinan ko, ang mga Chinese, kinsa may dagkong kapitalista sa Pilipinas, panagpilaran ni kabuok ang mga international companies, multinational. Una, kasagaran ang mga mamumunan ni sa ato Chinese. Na mga Koreano, wahay naman yung mga Koreano. Katulad pag-uso nilang Clinton Todd. Kana sila, awahin na. Chinese yung kasagaran, bisa tagal, mga Chinese na naghanap mo ko dagang anak to sa Australia, may. Amerika, dagan sa kayo. Doon ay mga kanang Chinatown kasagaran sa tanang mga
Nasod na sila. Sila mo'y mamumunan. Pila ra ni kabok, Amerikano din yung mga kumpanya, mga European, jutay ra kayo. O niya, doon ay mga, I don't know, doon ay mga vitamins. Pila kabok, kinadaghanan Chinese. Mamili sa ning mga sinanggo tungod kay ang supply good sa law of supply and demand, magmingo kang law of supply and demand. Apel man ning services. Abot man ka dito sa kanang supply sa labor. Pilipinas, labor exporter, number 1 ta tibok Asya. Kita mo sige pang-exporter. Mga, sa ito'y tawag ani mga domestic helper sa karon, di naman domestic helper tawag nila. Luoy ba asla? Luoy kayo. Dili, ay. Domestic wife. Dili, lahi na. Kita mo yung number 1 labor exporter. Dinis ato tungod sa kadagang supply, walay demand. Why? Limang kag, moingon kag, ang demand ron sa trabaho karon naman mga hapit to 200,000 kuno mga bakanting trabaho nga posibleng ma-applyan sa mga white trabaho. 200,000 ya ang white trabaho ron, millions of Filipinos. Ang swerte kayo usas mga employer ron si Engineer Biloy Rosales. Mo nang iyang relax kayo si ilag panilig buhol ya pistas tagbuhol tagbilaran no. Hawa sa relax sa. Pero tungod sa kadagang supply sa labor, dili kayo gyud sila kuan magkapamili sila sa tawag pa di kalidad bang trabahante. Awa, akong balik ko na ingon ni gapon. Ang Chinese employer og mang-interview na di gina matod pa na no offense men sa taga-Bohol. Ay ranan ko ng taga-Bohol. Ikaw asa ka? Bohol ko nyor. Ari ko dawat nimo ore ka pista. Oh, ba? Pista mo dito. Negros. Asa ka? Tubuso nyor. Ari ko nimo FDE ka dito, rebelde ka. Ikaw, taga-nimo ka. Si Bonyor. Ikaw, dawat ko nimo katapulan ka. Mamili ning mga employer. Tungod sa ilang kadaghan nga nagkuan pero nagdihit patag mga trabahante, kuwang kay kuan ay sus talisura pangitaon ni mahal po kag sweldo. Mo iputay hinungdan nga ang imong trabaho, ang imong sweldo bisag mag-increase pagkamangayo kag increase karon on ay petition for wage increase. Anto man naayagi sa Regional Wage Board. Ingon ang mga konsep increase mga increase matupas mga Tagalog 1.5. Otherwise, kilos protesta ni among himuon kada adlaw. Limang kag kinilong protesta mo ilang buhaton. No, unsa man? Nganong muhatag mga employer kadagan magaway trabaho sa gusto kang increase? Unya di gyud ka kagwantas gamay sweldo sa ulang. Di daghang ipoli. Tungod kay pitin daghanang white trabaho. Mao nang ang mga kwan di na sila madug di pud na muhatag og dako. Kadaghanan kadtong kang kinsa tong ito yung isang congressman din ni Cebu nga amang bitawon, uyuan aning kwan. Amang po, amang ha, tungod aning blood control na amang. Kakita baka og mga representante sa mga mamumuo. In particular, party list. Nga, ang ilang advocacy is pamuog yung kuno. Nangunas, marcha, di init kaysa congressman ng ko, di ko. Oh, ba? Dili ko. Pero ang ilang advocacy is pamuo. Nga naman, dako kay silang sweldo, ang katong mga mamumuo, siya bahala mo nag-minimum na mo. Bahalag minimum na mo, okay na ko. Basta kay, marcha mo na. Nga naman, daghan lagi kayong supply. Daghan kayong bakante. Way mga trabaho, o gusto kang, di ka kagwanta ng kamay sweldo. Ato kang abroad, sige, ato. Daay daghang ikapuli ni mo. Mga bito ng mga incheck may yun, daghang kay ikapuli ay, dili na sila muhatag. Besan pag mayon kang, 1.5, among, 1.5. Among pangayo ang wage increase, handa ko na kayo ng 50 ron, namatay di ba? Ang pasangil tanan sa mga 16 ka mga wage increase petitions dito in CR o Manila, ang ipasangil na kanang gubat dito Iran, nga gigubat sa Amerika o Israel. Ingon na yung mga employer, hawa tara, abo tara, gubat Amerika. Ano luoy kayo ang mga mamumo. Pero, kinsa may nabuhong, labi nas mga congressman, wagin, unsi ka mo katong kongresista ni Cebu. 7 ka mga districts, 2 ka mga kanang bitong kaning Mandawi og Lapu-Lapu kanang highly urbanized city man 7 ka mga distrito og lone congressional districts Mandawi og Lapu-Lapu. So siyam na Cebu City 2, Quezon og Ido, so 11.
naabagoy nagsigit-singit, naabagoy ni ko lang. Akong tabangan ang mga mamumuo aron maka pa-increase alang sa mga nagkalisod-lisod rong mga panahon akong tabangan sila mo increase ni. May na-increase. Wag nagyaw-yaw nila kay ang ilang tumong labi na Peter Calderon ang nindot nimo ang flood control pondo. Alam ka lisod-lisod mo niya, okay ra ko. Congressman ako ko. O ni pait kayo nga kamatuoran, o niya magsigit-singgit no. Og naay mga gitawag sa Tagalog og kilos protesta, ang kining Cebu mayon tag tinulidan protesta dili kinilo lang. Tuliladan protesta himo na to. Wa ni hinungdan ang tungod sa kadaghang yung bakante nga way trabaho magsalig ang mga employers. Hindi may mahatagan ninyo Ngano ko taon kadaghang nga langitag trabaho niya kamo magsige mo pangayog increase o niya kanang inyong tapulan kayo mo. Siging panawagan ang mga mamumuo nga bahil anang contractualization. Sus, unom ka buwan, 5 months, kuha naman ka. Kanana 6 months straight kanang trabaho, automatic naman kang regular. Ubos sa itong balaos pamuo. Pero kay putlo na, expire imong kontrata 5 months Nga naman, renew kas contract. Otherwise, og dili ka maka-renew sa contract, awa na kita ba Pero magsigig-singgit na ay mga magbabalaon nga wag tango na ning contractualization, wag tango na ning labor-only contracting. Ay, sus, los-los na yun. Ang gobyerno mo'y kinadaghanan o unang kung galing lang kay ang kaning doli mao ni nagdumala sa mga mamumuo sa pribadong sektor. Ang gobyerno, civil service, moingon bitaw ta bugiro kayo mga ato ni congressman mga bugiro kayo nga sige ta ngayon nga wa nay redundancy wa nay contractualization ang tanang ahensya sa gobyerno gikan sa local government units ngadto sa provincial ngadto na sa national government pila ka buok kanang GO na ada na employer relationship wa man kaya madawat diha sa piso ano nakangilad nagsige yaw-yaw kinsa may mga kongresistang kamao ani. Naay pa sila halos na tanan makamao. Pero dili sila musugot ani kay matad pa nila. Ay siguro na kay matuan ning ato ang panginabuhi di mapiktuhan sad. Ano naman inig abot o sa panahon inig election kato mga insig nga ilang gilupig. Di na tumuhatag nilang amot para sa ilahang kanang pangampanya. Kanang uban makasubra magani. Mao ni pait nga kamatuoran. Sige usahay makaingon bitaw kanang mga congressman nga luod ba yung mga tuhanay? Kanang pambalita lang yun. Karoon naman definitely na ugma na yung mga kanang mo pabantang ako, senador, congressman nga among i-filean o kuhan dito bill. Balaod noon pa man ha. Ano saan na mahuman? Sa unya na 2040. Pawa! Mupasar na. Dili. Because tagang musupag ni mo kay mostly sa atong mga government officials. Kanang mga dagko ha. Mga employer po na sila. So, yung po na kay mapiki na atong ginansa dire.